Kining minsay sa pulong sa Ginoo nga diin ato karong mapahimuslan, mahitungod kinig suon sa atong tagsa-tagsa ka kinaiya. So una magampo na ita, manindog ta. Ginoo, salamat Lord ini nga kagabion, salamat o Dios ning mga pulong karon nga diin maabot sa mga igdulungog sa imong katawhan. Lord, akong giampo diha kanimo nga ikaw magapanalangin ining tanan bisan pa sa mensahero ni kagabion Ginoo, ang imong dihog kanunay Lord, makiguban kanako. Salamat kintanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Kini atong pagatunan igsoon mahitungod kini sa atong tagsa-tagsa ka kinaiya. Kinaiya isip usa ka Kristohanon. Matagusan nato do nagitay kaugalingon nga kinaiya. Dili tanan ang tao nga parehas og mga kinaiya. Managsahi ta, pero tungod kay isa man ta kaalaga diha sa Ginoo, usa man ta ka Kristohanon nagaalaga diha sa Ginoo, usa ra poy atong kinaiya. Tungod kay nagiyahan man ta sa pulong diha sa Ginoo. Hallelujah. Mao kanay resulta sa mga kagubot igsuon ining atong kapanahonan karon, bisan pa ang atong mga sa nasod, dili gyud magkaayon ang matag usa, bisan pa sa atong probinsya, bisan pa sa atong syudad, o bisan asa igsuon sa part sa kalibutan. Tungod kay sa giingon ko, lain-lain ang klase, lain-lain nga tao, usa ra ka tawo, pero lain-lain ang kinaiya. Apan kini igsoon na tuntunan, mahitungod kini sa Kristohano nato nga kinaiya. Dunay mga butang nga sa pagtuon ako ini igsoon, ako gyung nasinati nga dunay mga butang nga diin makahatag, dunay kinaiya nato nga makahatag diin nato og healthy sa atong kasing-kasing, healthy sa atong hunahuna, bisan pa sa spiritual aspect sa atong kinabuhi. Mahimo tang mahimsog, mahimong healthy kanunay kung kini nga maong mga butang, kini nga maoy kining atong mga kinaiya, kini maoy atong kinabuhion. Hallelujah. Ang unang butang igsoon dinhi sa ato basahon nato ang bersikulo dinhi sa Mateo 24:13, nagaingon siya, kinsa ba ang nagantos hangtod sa katapusan, siya ang maluwas. So naghisgot ni igsuon gikan sa sinugdanan og hangtod kini sa katapusang gutlo diha sa atong kinabuhi. Apan dunay maayong butang, dunay sekreto igsuon nga mahimo tang musangko gayud sa maayong sangkuanan sa atong destinasyon diha sa atong kinabuhi. Ang butang igsuon mao kining usa sa mga kinaya nato, kining pasensyoso ka. Hallelujah. Mapailubon ka. Mapaubsanon ka. Mao kini ang pinakadako nga kinaiya sa usa ka tawo nga diin makahatod niya og daghang benepisyo sa iyang kahimtang sa iyang kinabuhi. Sa ako, sa imo, kining maong butang igsoon, lisod ni siya himuon. Sa gingon ako, maong ang sinugdanan sa kagubot, sa katilingban, tungod kay ang matag usa, dili mo bow down, dili sila mo sagup sa pasensyoso nga kasing-kasing. Hallelujah. Mo nag-ingon, lisod kini siya himuon, pero sayon ra alang sa mga Kristohanon. Amen. Sayon na nato igsuon, kung kini atong makinabuhi kining atong pagkapasensyoso. Kining maong butang nagdala kini og 5 ka mga parte sa atong kahimtang sa atong kinabuhi. Kung ang imong kasing-kasing igsuon pasensyoso, unsa may imong benepisyo nga makuha nini, mahimo kang ang inner peace nimo ug ang maka-reduce di ay pud kini sa stress. Halimbawa, pasensyoso ka, mapainubsanon kag kasing-kasing, ang pagka-mapailubon makatabang sa pagbaton og kalinaw sa sulod sa makapakunhod
sa stress pinaagi sa pagbaton og kalma sa mga lisod nga sitwasyon. Hallelujah. Pag-abot sa sitwasyon dai igsoon, moabot matag-usan nato dunay lisod nga kahimtang, dunay lisod nga sitwasyon, dunay lisod i desisyon, murag wa nimo masabti ang tinuod nimo nga kahimtang. Pero mahimo kini kung ang imong kasing-kasing mapaubsanon, mapailubon. Kaya nga naman, kung mapailubon gani ang imong kasing-kasing igsoon, ang imong inner nimo, ang imong sulod sa imong kasing-kasing, makabaton yung kag tinuod nga kalinaw. Hallelujah. Kaya nga naman, mapaubsanon nga kasing-kasing. Kung ang kasing-kasing igsoon, puno sa stress, puno sa kakapoy, puno sa kabalaka, puno sa kahadlok, o bisan unsa nga mga butang nga nagahatag nato sa kalisod sa sitwasyon diha sa atong kinabuhi, ang pasensya igsoon mo-reduce, makapareduce siya sa stress nato sa atong kaugalingon. So, kung stress kaayo ka, mahimong makareduce kung mapaubsanon ka. Unsaon man paggamit igsoon sa mga butang nga mahimo kang mapaubsanon sa imong kaugalingon. Dili ka ma-stress igsoon kung walay basuni diha sa atong kasing-kasing. Amen. Kining basuni igsoon, kanunay kini kung naa ni sa imong kasing-kasing, magngut-ngut ni siya sige. Kining pagdumot, kining kasuko, kining kabalaka, usay basuni na siya sa atong kasing-kasing. Usahay na ay masuko nimo, doon na kay gikasukan, unya di ka ganahan mo tanaw, di ka ganahan mo ganahan mo abi-abi, tungod kay nakasala siya nimo. So basuni na igsoon sa usa ka kasing-kasing sa tao nga diin ka na makahatag kini og stress diha sa imong kaugalingon. Kay ngano man ang imong kasing-kasing dili man mapailobon. Hallelujah. Mao din ni sikreto igsoon, kung ang imong kasing-kasing mapailobon, bisag unsa ka ka-stress, bisan unsa ka murag kabalaka sa imong kinabuhi, pero kung magpailob lang ka atubangan sa Ginoo igsoon, kining tanan mawa gyud ang stress. Kay kini nagahatag man og inner peace sa imong kaugalingon, sa imong kasing-kasing. So sa gingon nako, ang pagtanggal sa basuni sa imong kasing-kasing magdepende kini sa imong kaugalingon, sa imong kinaiya. Kung mapailobon ka, kung madinawaton ka, kining mga butanga igsoon, kining nga maong sitwasyon, magahatod kini ngadto sa kasing-kasing nga mosangpot sa kapasayloan sa nakasakit diha nimo. So ang pagpasaylo di ay sa mga nakasala nato o nakasala nimo sa imong kaugalingon, usa na siya sa mga tunok sa imong kasing-kasing nga mag-uul-ul na siya, sige, tingali makalimot kag kadiot, unya mahinumdum na pug ka, tingali kristohanon ka, tingali diri simbahan, maayong pagdaig nimo, unya makakita ka sa naong sa imong murag duna kay kayugot-gut, mawala na sab, mahinumdum na pud ka, mo na igsoon. Kay ngano man wa nimo wala man nimo ma-emphasize ang imong kasing-kasing, wala nimo mabutangi og tinuod nga pailob. Pero kung magpailob ta igsoon, kung mapailobon ka, so dali ra kaayo kang makapasaylo diha sa nakahatag nimo og basuni sa imong kasing-kasing. Mawala ang ngut-ngut igsoon, maibot na siya. Kay nga naman gipasaylo nimo sulod sa imong kasing-kasing. Tingali bisan wa gyud ka makaingon nga, Ter, pasaylo ako, Brad, pasaylo ako kay nakasala ko nimo. Ikaw ra mismo maoy magaibot sa imong kayugot, kasuko diha sa imong kaugalingon. Mao man na igsoon. Kay ang buhat sa tong huna-huna mumurder man na sa
atong kaugalingon. Pero sa gingon din sa Biblia igsoon din sa bersikulo sa Proverbs 16:32 nagaingon siya, ang mapailubon nga tao labing maayo. Pinakalabing maayo di ay kung mapailubon ang tao kaysa manggugubat. Panag-in igsoon ang pagkamapailubon sa ka manggugubat ug ang magmando sa iyang espiritu kaysa nagabiya kaysa nagabiya sa siyudad. So pinaka gwapo kayo igsoon, pinaka importante di ay ang tao nga adunay kinaiya nga mapailobon. Amen. Kung mapailobon ka, peaceful imong hunahuna. Kay nagaingon diya ang benepisyo sa pagkamapailobon, ang imong inner nimo, ang imong sulod sa imong kasing-kasing, ma-reduce ang imong kakapoy, ma-reduce ang imong balaka panahon igsuon sa lisod nga kahimtang o sitwasyon diha sa atong kinabuhi. So kung magpailob di ay ta igsuon, kining tanan mohatod nato ngadto sa kalipay. Kay makuha man ang imong stress. Kinibitong inahan bisan unsa kakapoy gyud gikan sa trabaho unya pag-abot sa iyang anak kun sandig-sandigan sa siyang bata iyang anak unya mo sugat nimo imong anak unsa may mahitabo igsuon mawala ang stress sa kakapoy tingali gikan ka sa trabaho tungod kay sa imong anak nawa ang imong stress tungod kay sa sulod sa imong kasing-kasing nahatagan man nimo og pagtagad ang kinaiya sa pagkamapaubsanon. Hallelujah. So usa na kabutang igsuon ngano nga ang benepisyo sa pagkamapailobon muhatod nato og tinuod nga kalinaw. Tinuod nga kalipay unya maka-reduce sa stress. Kay kining stress igsuon mao kanay diha magagikan ang mga balatian, maingon tingali ka ngano nasakit man ni siya nga kwartahan man wa ka kibalo nga stress kay na siya nibukad iyang iyang kasing-kasing nitaas iyang dugo unsa pa diha nitaas ang sugar daghan kaayong epekto kon ang tao naa sa pagkinabuhi nga stress. So nagpasabot igsuon dili gyud ka mapailobon kay imo mang gidibdib ang tanang butang nga niabot diha sa imong kinabuhi. Hallelujah. Kana usa na kabutang igsuon nga makahatag og benepisyo sa kasing-kasing nga mapailobon. Ang ikaduhang benepisyo igsuon nga maangkon nato kung ang imong kasing-kasing mapaubsanon o mapailobon improve relationship. Mo improve day ang relationship sa maayong relasyon ang pagkamapailobon magpasiugda og mas maayong relasyon kay kini magtugot kanato nga masabtan o mapasaylo nato ang uban. Hallelujah. Mao igsuon nga ang pagkamapailobon mutukod og daghang relasyon sa imong office mate, relasyon tingali sa imong igsuon, relasyon sa imong inahan, relasyon sa imong ugangan o bisan asa igsuon o usa sa mga benefits igsuon nga maangkon nato ang tinuod mo improve ang atong relationship bisan pa sa bisan asa ka nga dapit igsuon bisan asa ka nga lugar o bisan asa ka nga opisina o sa tanang matang sa trabaho nimo igsuon kung ikaw mapailobon igsuon di ka hyper matukod gyud nimo mo improve ang maayong relasyon. Hallelujah. Ilabi na sa mga leader. Mga leader igsuon sa ibabaw sa taas nato, sa ubos nato, do natay mga tao. Do natay gimanduan. Dunay mga division chief nay ato sa opisina naatay mga tao nga atong ginumulahan. Brother John Latore, tibok probinsya. Dunay daghan nga tao nga ginumalahan. So nagkinahanglan kini
og pailog. Hallelujah. Dili ka hyper, dili taas igsuon kay nganuman dili ka makatukod og maayong relasyon sa taong dili mapailobon. Amen. Hallelujah. Tinuod na igsuon. Bisan ako na karon pa nako ni nahibaw-an nga ang pagtukod di ay og maayong relasyon magdepende kini kung ikaw mapailobon. Hallelujah. Ako naamang ko mga tao, daghan kog tao na armado, na anay mga armas. Sukat pa sa una igsoon pero kini nga kinaiya murag na sinati nako ni kay pagkatinuod lang di ko dali masuko manggaling pero dugay. Hallelujah. Inana mata igsoon, masuko manggaling ta pero taas kay tagpailob, dugay ka masuko. Ingon ana igsoon, kini mao ang gahom sa pagpailob. Kung magtukod kag mga maayong relasyon, mapailobon ka di ay. So, usa ka mga butang nga matukod nimo ang maayong relasyon sa imong ginikanan, sa imong pamilya, o bisan sa komunidad. Mo improve ang inyong relasyon kung ikaw lagi mapasensyoso. Mo nagiingon sa lain nga pinulungan sa Cebuano igsoon, mapailobon unya mapasensyoso nga tao, kinitawhana pasensyoso lami ni uban kay taas og pasensya. Kana uban bitaw dili makikistorya anang dili taas og pasensya kay dali ra masuko. Pero ang tao igsoon nga dunay kinaiya nga pasensyoso, bisan pang magbuntag mong istorya, ganahan ka. Kay ngano man, daghan nga mga butang igsoon, nakahibalo siya kung asa dapit siya mo pauyon, asa ang dapit siya mo atbang, pero kaning taon dili pasensyoso igsoon, iya ra tanang istorya. Unyang di ka ganahan maminaw, kay maingon naghambugiro maning tawana. So, ingon ana igsoon, kini, mamugna ni kung ikaw naa sa kinaya nga mapasensyahon nga kasing-kasing. Dinhi nagaingon hinon ang Biblia diya sa Colossians 3:13, nagaingon siya, panag dinasigay kamo. O kining pag dinasigay igsoon, di nimo mahimo kung taas ka garbo. Di ka pwede makadasig sa imong isikaingon kung magpasulabi ang imong garbo. Magdinasigay kamo sa usa ug usa og magpailubanay kamo ingon nga gigugma kamo diha ni Kristo. Hallelujah. So kini igsoon sugo ni siya sa Ginoo. Mo nagingon ako nga sa uban lisod siya himuon. Sa mga tao nga walay pulong diha sa Ginoo, lisod ni siya buhaton. Pero sayon ra alang sa mga Kristohanon. Kay ang atong kinaiya igsoon gisuportahan kini sa pulong diha sa Ginoo. Lahi man ang kinaiya nato nga magmato-mato ra ta sa atong kaugalingon. Kita ray magdaig-daig sa atong kaugalingon nga ako maay kong tao, butuhi ko ninyo kay maay kong tao muni muna. Dili na mao igsoon. Ang tinuod nga kinaiya igsoon sa tao kun siya naglakaw pinaagi sa pulong sa Ginoo. Amen. Kung wala kita Ginoo, paturagas kita. Tinuod na igsoon, magpatuyang ta sa atong kaugalingon, di nato masabtan kung unsay dagan na sa sitwasyon diha sa atong pagbati. Munang di nato masabtan. Ang uban dali ra makaengkwentro, dali ra makig-away, kay wa man sila makasabot kung unsay benepisyo nga sa tao sa kasing-kasing nga taas o pasensya, taas o pailob. Kita igsoon, taas tagpailob, dugay ta masuko tungod kay naa may pulong diha sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kanunay tang gigahiran diha sa pulong diha sa Ginoo. Ang ikatulo igsoon nga mga atong mga benefits diya sa pasensyoso nga kasing-kasing ang atong spiritual growth. Ang atong espirituhanong pagtubo diha sa pag-alagad diha sa Ginoo. Mo na igsoon kung makabaton kita kasing-kasing
nga mapailobon, doon na po kay kasing-kasing nga madinawaton. Amen. Doon na kay kasing-kasing nga mapaubsanon. Kay nga naman, ang imong kinaiya mapailobon sa bisan unsang butang diha nga imong madungog o imong madawat, imong siyang dawaton. So, dali ang imong maturity sa imong Christian life. Muna, igsuon ka na bitong mga tao nga dili masukanon, makita nimo, imo maobserbahan nga dali iyang maturity, dali ang iyahang maturity sa pagtubo diya sa Kristohanon nga kahimtang. Kay usahay gud ang kadaghanan bisan ana sa simbahan, nakadungog na sa pulong sa Ginoo. Ako daghan na akong gipangbautismuhan, sa tago lang halos mga membro diha ako nabautismo, pero daghan pud kayong nangawala. Amen. Ngano man pag-abot sa panahon igsuon, dili man nila mabantayan nga kining maong butang unsay sikreto nga maayong butang nga mahimo kang magmalungtaron sa imong pag-alagad og mo dali ang imong maturity diha sa imong espirituhanon nga kahimtang tungod kay wala lagi pasensya. Gusto nila sila mo'y matuman dili ang pulong diha sa Ginoo. Muna igsuon nga dili mahimong mouswag ang iyang spiritual aspect sa iyang kinabuhi kun siya dili siya pasensyoso. Kaysa diha nga musukod taglakad diha sa pag-araga diha sa Ginoo, tingali matagusan nato nakaagi daghang yung mga pagsulay nga mahitabo sa atong kinabuhi. Muna ang uban mo back out, ang uban mawala kay nga naman way pasensya, way pailob igsuon kay wala sila makahibalo kung unsay benepisyo sa kasing-kasing nga mapailobon. Amen. Hallelujah. Apan kun ang imong kasing-kasing madinawaton, so ang taong mga madinawaton o pulong sa Ginoo, mga tao na siya nga magsige gather og mga impormasyon hantod mapuno ang iyang kaugalingong talent. Muna igsuon, muna naay mga tao bitaw bisan pa sa mga secular, pag naay seminar gusto sila mo seminar bisag maagian na nila kay nga naman gustong mapunan pagyud ang ilang kahibalo. Ingon ana igsuon kay nasayod siya nga paghuman niini mo-mature na siya diha sa mga butang nga iyang gitinguha nan kini iyang matuman gayon ang mga butang nga gipangandoy diha sa iyang kinabuhi. Hallelujah. Di man gud ta maka dili man gud ta maka dagan igsuon og taas. Di ta makaabot sa atong gipadulngan kung wa tay pasensya sa atong kinabuhi. Ang journey nato igsuon sa espiritual natong kahimtang, ang journey sa Kristohano nato ang kahimtang daghan nga mga trial sa atong kinabuhi. Muna giingon diya sa Matthew City, nagaingon siya, sumulod kamo sa higpit nga dalan. Higpit, kaya naman higpit ang dalan, pero ang tumoy ana mao ang kadaugan, kinabuhing walay katapusan. Mo nang jutay ra ang makakaplag niining maong dalan igsuon. Ang tao nga ang dili ang iyang kasing-kasing mapahitason, di gyud makakaplag ani. Pero kita tungod kay kahibalo man ta kun unsay resulta igsuon, mao na nga nagtubo ta sa espiritual nato nga kahimtang. Bisag unsay dagan sa kinabuhi, kita matagusan nato daghan tang giagian. Ako daghan ko giagian. Muna igsuon, sukad sa una hangtod karon mora og na normal na. Hallelujah. So daghan tag mga dagan sa kinabuhi igsuon nga atong mahinumduman murag og mo lingi ta sa atong kagahapon kun wa tay pailob igsuon hindi kita makaabot sa karon. Amen. Usahay di ka kakaabot sa imong tinuod nga plano sa kinabuhi. Kay doon na kay pagtuo, tinuod igsoon doon na tay pagtuo. Pero ang problema kay wa man tay pailob igsoon mo nang di gyud mo gawa ang atong pagtuo
kay di man ka ang imong kasing-kasing di man mapailobon. Mo na usara gyud akong bersikulo igsuon nga akong di nako na ibulag. All things work together for good. Hallelujah. Kay kun na imong ilitok igsuon besag unsay mahitabo sa imong kinabuhi, all things work together for good. Ang tanang panghitabo sa atong kinabuhi igsuon isigbuhat nagmaayo. Unya, maimo na siyang magkinabuhi kung pasensyoso ka. Pero dili ka pasensyoso, di ka magdugay diha. Nganuman, muhimo kag imong dalan. Kay ang dalan sa Ginoo igsuon sa mga taong matarong at tubangan diha sa Ginoo, dili na siya sayon. Pag-abot sa tunga-tunga, muro na siya battle igsuon nga gikan pagsugod nimo engkwentro. Pag-abot sa tunga-tunga, engkwentro lang gyapon tanang klase nga gira sa kinabuhi. Unya, pag-abot dito sa unahan sa finishing line igsuon, mao na ang victory, kadaugan diha sa imong kinabuhi. Hallelujah. Sa spiritual nga kahimtang, kadaugan sa atong pag-alagad diha sa Ginoo, nga pag-abot sa panahon igsuon, mubiya po ta ning kalibutan nga madaugon. Amen. Madaugon ta tungod kay na-survive nato ang tanang mga butang sa atong pagsulay sa atong kinabuhi uban diha sa atong mapailobon nga kasing-kasing nga naghulat sa adlaw nga gitagana sa Dios alang nimo. Dunay mga adlaw igsoon nga atong gihulat, dili adlaw sa kamatayon, kundi adlaw sa kahimtang sa pag-uswag sa mga anak diha sa Ginoo. Mo nay igsoon, mo nay gingon, unsa may atong himuon, maghulat lang ta sa insaktong panahon. Mo na sa igsoon, hulaton nato ang insaktong panahon. So mature na ganita igsoon sa espiritual nga kahimtang nato, ang tanan igsoon mahimo ng kubla natong kasing-kasing, dili na siya makadulot nato. Mo nagingon sa akong gibasa kanina sa Mateo 24:13, kinsa ba ang nagantos hangtod sa katapusan siya maluwas. Amen. Mo na igsoon, di man ka maka-survive sa imong pag-antos kundi ka mapailobon. Ang ikapat igsoon nga benepisyo sa mga kasing-kasing nga mapailobon, better decision making. Munay critical igsoon pag-abot sa imong desisyon sa imong kinabuhi. Hallelujah. Critical na siya. Dunay mga desisyon nga pwede ka makadaot sa imo. Papan dunay desisyon igsoon nga makahatag nimo kaayuhan diha sa imong desisyon. Kini magdepende gyapon, ningon siya rin ang pagka mapailubon, nagtugot ka nato nga maghuna-huna og mas klaro og makahimo og mas maayong desisyon. Likayan ang dali-dali nga mga lihok. So mao na igsoon, di ta magdali-dali sa atong kagalingon. Kay nga naman, kay kung magdali-dali ta, gusto kitang madali, di kita makahimo og maayong desisyon. Pero kung taas kag pasensya sa imong kagalingon, taas kag pailob nga mo himo pa og mga butang nga angayan nimong himuon igsuon, diha dayon di ka makahimo og dali-dali nga desisyon igsuon. Kining tanan ang imong mga plano sigurado gyud nga di gyud mo palpak. Amen. Hallelujah. Mo na igsuon, bisan sa akong kinabuhi igsoon, ingon ana ang dagan nako, pero nadugayan, naghulat na lang ko kay purs palpak kanang dali natong desisyon, dali natong mga plano, usahay musangko kita sa kasakitan, musangko ta sa atong kapildihan, musangko ta sa kagulanan. Ingon ana igsoon, ma-stress hinuon ka. Kung ikaw kung kita madali-dalion sa tanang butang. Pero kung mapailubon ka, muhulat ka sa maayong timing, maayong tempo, muna igsoon, maayong tempo sa kinabuhi, sigurado gyud nga di ka mupalpak sa imong mga plano. Kay ang tanan
nahiluna man ilabi na nga naay Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Dinhi sa Proverbs 14:29 nagahisgot siya, ang may kasing-kasing nga mapailubon maayo sa kahupayan apan ang dili magadali-dali magapahila sa iyang kaugalingon. Muna igsoon, muna giingon sa Proverbio 14:29. Apan ang taong mapailubon igsoon adunay maayo nga kahupayan sa iyang kasing-kasing. So nagpasabot na igsoon nga peaceful ang tanan nga mga butang. Peaceful ang tanan nimo mga desisyon unya ngadto igsoon mo abot ka ngadto sa tinuod nga kadaogan. Ang ikalima igsoon nga benepisyo sa atong kasing-kasing nga adunay mapaubsanon o mapailubon nga kasing-kasing dinhi nagaingon endurance in trials. So unsay pasabot ni igsoon paglahutay sa mga pagsulay. So aduna kay malahutayon nga kinaiya. Aduna kay malahutayon nga mga plano kay ang pagkamapailubon nagahatag kanato og kusog sa paglahutay sa mga pagsulay o kalisdanan nga nagdala sa pagkamalahutayon o paglaom. Amen. So, kini diay mapailubon ta igsoon, malahutayon ta nga magpaabot sa tanan nga mga butang, mulahutay ta sa mga pagsulay, mulahutay ta sa kalisdanan, hangtod igsoon nagdala sa pagkamalahutayon o paglaom diha sa itong tagsa-tagsa kakinabuhi. So, endurance. Malahutayon da igsoon kung ikaw dunay kasing-kasing nga mapailubon. Kung mapailubon ta, mulahutay kitag paabot. Kung doon na bitaw tay itanom, mulahutay lang kag paabot, doon na kay mapupo. Kung doon na kay itanom, mulahutay kag hulat, kung kanus amumunga, kung kanus akamuani. Ingon ana igsoon, maunay bunga sa pagkamapailubon nga kasing-kasing. Kay kung na imong itanom, nga wa kay pailob, dugay pa man di ka katanom. Muna igsoon, wa kay itanom, kaya ang imong unhuna, magira naman ng kalibutan, magira naman Pilipinas ug China. Sa una igsoon, dili hilig ang mga tao og eskwela. Kaya nga naman, mura mangyapon, di pa eskwelahon nila ilang mga anak, atura tas daruhan, atura in taon diha sa atura sa mga umahan, kay dili pa eskwelahon, kay mura makunog gihapon. Muna ang paglantaw igsoon sa mga tao, nga dili mapailubon nga magpaabot sa tanan nga mga butang sumala sa iyahang namugna sa iyang kasing-kasing. So muni igsoon ang mga lima ka mga butang nga kung ato ni siyang kinabuhion mahimo gyud tang madaogon. Amen. Hallelujah. Kay naa na tanan na sulod dinhi naay pulong diha sa Ginoo na mao kini ang mugiya nato nga kundi ay kita mapailubon dunay daghang mga benepisyo di ay nga atong madawat diha sa Ginoo. Hallelujah. Unsa ang pagkamadali-dalion, kung dali ka masuko, di ka mapailubon nga tao, munang daghan biton tao nga naa sa munti, daghang tao nga naa sa mga prisuhan tungod kay madali-dalion. So nakahimo sila sa laod tungod sa madali-dalion. Mao lagi ni sila, wala ni sila makahibalo kung unsay tinuod nga benepisyo diha sa kasing-kasing nga taas ug pailob. Hallelujah. Kanato igsoon dinhi kagabion ang pulong sa Dios nagaaghat gyud nato nga kung kita tingali masuk anon kita sa putunta gamay dabikil mahimong away mahimo tingaling karambula pandili na maoy katuyuan diha sa Ginoo. Ang tinuod igsoon kining mga lima ka butang kun ang imong kasing-kasing puno sa pagpailob nasayod ko nga mo tunhay gyud ang tinuod nga kalinaw, ang tinuod nga kalipay
diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kining inner peace and reduce stress. Mao ni siya igsuon ang atong kalinaw sulod sa atong kasing-kasing panahon sa atong kakapoy, daghang stress tungod sa trabaho, kung mapailob lang ta igsuon, ma-reduce ang atong stress. Ang ikaduha, improve relationship. Makahimo ka og daghang mahimo kang maayong leader, mahimo kang maayong tao, maayong bisan unsa igsuon ang tao nga naa sa pagka mapaubsanon igsuon, peacemaker na siya, mo-promote na siya og kalinaw. Bisag nakagubot ng ilang lugar o dapit, silingan, apan tungod kay ikaw naamang kay pagka mapailubon, gitrabaho nimo o gi-improve nimo ang imong relationship sa imong kaugalingon ngadto sa uban, so ikaw peacemaker ka. Hallelujah. Muna sa igsuon, ang taong mapailobon muna insaktong muhusay og makasamok. Kay nga naman, peacemaker na. Pero pausayon na mo ng mga maghusay sa barangay nga walay pasensya, di gyud mahusay, magsiningkahay. Ingon ana na igsuon. Pero tungod kay sa atong kaugalingon sa gingon nako, kini siya makahatod ni og maayong benepisyo diha sa atong kaugalingon. Spiritual growth, mahimo kang daling ma-mature igsuon. Ang maturity sa imong pagtubo diha sa espirituhanon nga kahimtang diha sa imong kaugalingon. Dali ra kang motubo tungod kay mapubsanon ka, madinawaton man ka diha sa Ginoo. Doon na kay maayong desisyon. Kaupat, better decision making. Di ka magmahay sa imong desisyon. Di ka magbasol sa imong desisyon. Ang importante igsuon nga sa imong desisyon, di ka magbasol. Kay ang pagbasol ulahin na. Pero naa kay maayong desisyon tungod kay ikaw pasinsuso, makatanaw ka, makakita ka sa maayong mga butang in right time igsuon, dunay mga maayong desisyon. Ang ikalima igsuon, endurance in trials. Nga maluhotayon ta sa tanang aspect sa atong kinabuhi. Maayo man sa atong kahimtang o bisan unsang matang sa atong kahimtang. Ang bersikulo ay gamita, all things work together for good. Kaya ang tanan isigbuhat na siya ug maayo sa ngalan sa Ginoo. Akong ibalik na sa MC.